magsugod kita. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa, gikan sa Santos Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 19, ngadto sa 29 ngadto sa 32. Lucas, Kapitulo 11, versikulo 29, ngadto sa 32. Samtang nagpunsisok ang mga tao, libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayon sa kalibutan, niining panahon. Nangayo sila og usa ka milagro nga ilanan sa pag-uyon sa Dios. Apan walay ihatag kanila guwas niya atong milagro nga nitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas maoy usa ka ilanan alang sa mga tawo sa Ninive. Ang anak sa tao mausab ang mahimong ilanan alang sa mga tao niining panahon. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa bagatan mubangon ug muanha sa mga tao niining panahon. Aron mupadayon siya og kasugo sa kalibutan ug maminaw siya sa kalibutan kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makianadmanon nga pagtulunan ni Salomon. O hibalo-i nga dinhi anay labaw pa kang Salomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Jonas. O hibalo-i nga dinhi adunay labaw pa kang Jonas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, bago pa lang yun nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw. Ang gospel, mao ang good news, ang maayong balita, ang kamatuoran. Hinungdan nga matag adlaw nga tanan ang atong uluhan sa tulumanon, ang tinuod o ang katungod. Ang tinuod mao ang kamatuoran, ang katungod mao ang right. Apan ang tanang binuhat bibiya. In fairness, bibiya sa tinuod, ang uban nakakita sa tinuod. Apan ano masabtan atong unahon pagpasabot ang pulong sa Dios. Ang pulong karong adlaw, ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Oktubre 10, 2022. Og ang mga tao punsisok, gialirungan, nagpundok, daghang mga tao, nagpunsisok ba? Nga sa ato pa, magpunsisok, daghan, o gilibutan ang Ginoo. Samtang nagpunsisok ang katawhan, buot sila nga mangayo. Apan dunay tingog nga mingon nga ang tanang tao mangayo o si mayo mga milagro sa kinabuhi. Mingon ang Ginoo pagkadautan sa mga tao nining panahon. Mangayo sila milagro ilhanan sa pag-uyon sa Ginoo, sa Dios. Science ba? Apan wa ikahatag nga milagro ang Ginoo. Nganaman kay ang nagpursisok ang mga tao gusto mong mangitag milagro, mangitag healing, mangitag kayuhan. Muna ang Ginoo mingon sa mga tao nagproseso pagkadautan gayon sa mga tao. Mangitag milagro. Ang milagro nato ng panahon ni Jonas. Kinsa man Jonas? Muna iyang sugo. Kaman iyang usa ka propeta. Gisugo ngadto sa Ninive. Ug unya si Jonas niwali. Usa ni giwali, misulti ba sa buhi nga pulong? Unsa misulti? Misulti nga hapit na maghari ang Dios sa matag usa kaninyo. Unya namino man
ang mga tao sa Ninive. Naminaw, namati, unya nagtuman, naminaw, namati, naghinulsol. Pag hinulsol, mibiya og sala. Og ang tao doon may kamatayon. Bisa naghinulsol, nagamatay gihapon ang mga tao. Dugay namang nahitabo. Apan maoto milagro ni Jonas, pagwali pagsulti niya sa buhi nga pulo, sa mga taong namati, naminaw, nagtuman, nagbasol. Unya, muro tayo hatag ang milagro. Itong milagro ba? Nga nagbasol, naghinulsol, mibiya. Apan mingon niyo, pagkadautan sa mga tao karong panahon na. Kinsa man ang isultihan, ikaw, ako, kitang tanan, nga nagpuyo sa tibuok kalibutan. Maayong pagkabahin ang tanan. Lain-lain og una-una, lain-lain og prinsipyo, lain-lain ba? Apan adunay nakakita sa kamatuoran. Adunay nakabati, ang namati, ug niya nagtuman. Ang nagbati, ang namati, nagtuman, niya milikon sa ilang pagtuo. Milikon ba? Silang pagtuo. Ang pagtuo, faith, ilang gilikon. Muni nakakita, nakasulti, nakakita sa gitawag kahayag. Nakita man kahayag, ang kahayag. O sa din nakita ang kahayag, nagbati ang kahayag, nagbati, unya misulti ng kahayag. Maong Ginoo, ang kahayag. Suwaw ba? Ang kahayag niya may lukop sa kalibutan. Unya katunga mas kalibutan. Ang lain katunga, ngit-ngit man. Si magtuyok ang kalibutan. Munang nakakita, nakabati, nakadungog, niya nagtuman sa buhi nga pulong. Kaya ginumisulti man pagkadautan. Apan kung ikaw maayo, di kadautan, unsa may dautan? Kalabang tikasan, manlimbong, mangilad, tik pagkaruingnon, bakakon, mamakak, sig pamakak, bakak dito, bakak diri, niya pamalikas, paghimog masultig ni maayo, paghimog dautan, pagkadautan. O ang maayo kinsa man, ang maayo, katong maayo nakakita, nakasulti, nakasimhot, nakabati, nakadungog. Unya kay nakita man kahayag. Ang uban nihimog dautan mo tong ngit-ngit, pertingit-ngita pagkadautan. Munang tao karong panahon na, in fairness, mangita gid og milagro. Milagro at sa kasbukit to ay milagro nito, nagpakita bisag kahoy, bisag bato, nya mapurma og Ginoo, og malabiri og tao. Milagro na kana. Unya gusto ang mga tao nga maayo ang ilang kinabuhi, ilang kaugalingon. Di makadawat ba? Di makaantos. Muna mga dautan, di makaantos, di makadawat, di mo tuo. Magsigilag pamantay, silang maritis dito, maritis diri, marisul dito. Apan ang nakakitang maayo, magbuhat og maayo. Maayo gayon. Nakakita man og kahayag. Apan nangit-ngit, muhimog dautan. Ang Ginoo misulti kanimo karon nga pagkadautan sa kalibutan. Sa mga tao nga nagpuyo sa kalibutan. Gustong maayo, may dito. Nga naman, kaya tao, adunay kamatay, kaya magtuman man. Magtuman gani ka gusto, magtuman ka, kunya, imong talikdan, ang Ginoo, nga mo'y nagbuhat kanimo, magtuman ka, magbuot-buot ba? Munang magtuman, magbuot-buot. Kung magbuot-buot ang tao sa iyang kaugalingon kasi hawd, siya gusto ang lagaran, siya ilhon, siya labi sikat, hawd, ilhon ba? Muna ang tao di kalimutan, gusto nga labaw sa tanan, unya ang labaw sa ang Ginoo man. Ang Ginoo magbuot sa tanan, siya may labaw. Ang Ginoo magbuot apan unsay kalibutan sa tao. Pulos way kalibutan, niya magpuyo sa kalibutan, way kalibutan. Nga naman, murag tinuod apan sayop di ay, murag isda ba? Tama rum. Murag host murag tinuod apan ang bakak balik ang bakak sugod ng bakak. Bakak dito, bakak diri. Di gikan sa bitin. Bitin ba? Ahas. Ang uban ko sugan mong ahas, nya bitin panuway man na. Basta ahas panuway man na. Apan din sa kalibutan, doon ay daghan nga buot mahimong usa. Ayaw ganing ahas, ay panuway, kay ahas bitin na. Ang ahas bitin, mahimong dautan, sayop, pulos bakak, dito, bakak diri. Kunya, ang mga tao, buot mahimong usa. Sama sa magtiayon ba? Ikaw asawa, kung mahigugma ka sa imong bana, imong tabangan imong bana. Kung bana, imong tabangan ang iso. Tabangan ba? Nga mahimong usa, tabangan, dili dauton. Imong tabangan ang imong asawa. Imong tabangan imong bana alang sa kayuhan sa kadaghanan sa imong anak, umagad, apo, pag-umangkon, ug sa ibang silingan, ug sa tanang katawhan. Pagkanindot ka, ano? Kung ang asawa mo tabang sa bana, ang bana mo tabang sa asawa, dili kay mo tabang nganlan og dautan, ahas, bitin mo na. Ang ahas bitin, dautan. Kung asawa ka, mutabang kag bana. Kung bana ka, mutabang kag asawa, magbinuutan ka, maghimo kag maayo, karon makapanunod ang mga anak, mga apo, umagad, ugangan, umasilingan, musunod ba?
Kaya usap pagsunod sa mga tao kung ikaw bakakon, muhimog daotan, ngilad, di gyud ang mga tao mosunod gayon sa tawag og Ginoo nga maoy magbuot. Ang Ginoo gyud magbuot labaw sa tanan, dili kay ang tao magbuot ang tao pulos way kalibutan, pulos naghimog bakak. Murag way sala, murag tarong si pangita og kwarta dito, kwarta diri, bandi dito, bandi diri, si pangita. Si pangita mabutan ni kalibutan. Apan wa mangita og Ginoo. Ang Ginoo unahon pagpangita. Seek ye first the kingdom of God, and everything will be added unto you. Kung imong pangitaon ang Ginoo, unahon yung papita ang Ginoo. O ang tanan idugang ihatag sa Ginoo. Kung unahon, apan ang kalibutan karon, unahon pagpangitag kwarta, unang pagpangitag kung sa makaon, unang pagpangita, mangita Ginoo. Usang pagpangita Ginoo, manguros una, muto ka Diyos Amahan, Diyos Anak. Inig panguros nimo, sinugdanan ka na sa pagtuo. Muna paglikod pagtuo, kunya buhata ang maayo gayon. Maayo ba? The goodness of the Lord. Kay gihimo ang tao gumikan sa kaayo sa Ginoo. The goodness. Muna ang tanang binuhata, the true, the good, and the beautiful creation. Ang tinuod, maayo, ug mga matahom nga mga binuhat sa Ginoo. Kinsa may tao ni kalibutan nga makapasubang og adlaw. Kinsa may tao ni kalibutan nga makapahunong sa pagtuyok sa kalibutan, paghunong, pagsidlak. Kinsay tao nga makahimo og kahoy, kinsay tao nga makahunong og dagat. Kinsa man, wala. Ang Ginoo ra gyud ang makahimo sa tanan. Sa langit, yuta, o sa talang makita o dili makita, ang Ginoo labaw sa tanan, the Lord of Lords, the King of Kings. Apan kinsa iyang gipili gilain? Gipili gilain mao ang mahal nga birhen. Mao na iyang ikauban sa kalibutan. Muna ang Ginoo gumikan sa gugma, nagbilin og Holy Spirit nga dili makita. Unya di man makita, kinsa may iyang gipili gilain? Ang mahal nga birhen, ang tao nga tinuod, mituman sa sugo sa amahan, matuman din ni kanako sumala si mong pulong. Human og sulti sa Ginoo kaniya, misulti nga pinaagi ni Archangel Gabriel. Mituman. Kung mituman ang mahal nga birhen, ikaw sumusunod, magtuman ka aron ka maliwat og mahal nga birhen. Ini kaliwat nimo sa mahal nga birhen, maliwat ka og mga pari. Ang pari mao nagtuon sa Ginoo, nagtudlo. Unsa may Ginoo? Pulong, ang pulong Dios. Gitunan ka na sa mga pari. Apan unsa ni tabo sa mga pari dugay na og karong panahon na. Unsa ni tabo? Ang pari inay sumbanan, inay paniinan, nagkatibualag. Ganawan, kay lain-lain maghuna-huna, lain-lain ang prinsipyo, lain-lain pagsabot, lain-lain og gugma kasing-kasing. Ang nakakita, padayon. Ang nakakita, padayon. Ang nakabati, padayon. Nagpadayon ba? Muna musulti sa tinuod, muwali sa tinuod, mudawa sa tinuod, ug mulig-on sa pagtuo sa tinuod. Dili kay mangitag milagro para kayuhan sa iyang lawas. Mangita mulig-on. Muna ang Ginoo nga ikaw tao nang mangandam ka kada adlaw everyday. Mangandam ba? Magbag-o maghinulsol. Muna kada adlaw gipahinumduman ang matao nga magbasol maghinulsol matag adlaw. Kay moabot pa gyud ang panahon muna misteryo sa pagtuo. Dili matugkad ba misteryo kay bulungan di matugkad. Misteryo sa pagtuo, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik yun gani aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Apan unsay nahitabo karon sa kalibutan, maayong pagkabay ang tanan. In fairness sa nakabati, nakakita, nakasulti sa tinuod niya nagtuman, milig-on sa ilang pagtuo. Milig-on, kung mulig-on na gani ang pagtuo, mahimo kang mature. Hingkod ba? Mature ba? Only mature people can decide. Kay gipilan man ka og freedom. You are an independent-minded person. Gihatagan, gipilan ka og kagawasan pagpili. Mupili kag maayo, mupili kag lautan. Apan ang kalibutan, huwag kalibutan, mupili lautan, mupili bakak. Apan ang tao, nga buhing larawan o panagway sa Ginoo, nga di makita. Ang tao nga makita, buhi nga larawan o panagway sa Dios nga di makita. Muna, kaimportante sa mga tao. Ang Ginoo, himpit, way buling usala. Ang mahal nga birhen, himpit, way buling usala. Muna ang tao, kapigon gayon. Preach the good news, evangelize the good news, live the word of God, live the good news, and spread the good news. And do not be afraid, because I am with you until the end of time. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Bahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw og pagpaminaw sa buhi nga pulong, ang pulong Dios.